so-called, of course, if you're hiring a professional, no, the professional is really look at the quality, good quality of hollow blocks. Because right now, physically, ang hollow blocks, imo palang gunitan, mabuak na. Kumusta mga boss? Kini si Boss Benesera ug dayon kamo sa Bahay Plus Podcast. Ang nag-inusara ug nag-unang binisayang podcast nga diin makakaton ka og nga tinud-anang impormasyon sa pagtukod sa imong gidamgo nga balay. Kung nangita kong ideya ug nakay mga pangutana paunsa magtukod, repair ug renovate sa imong balay, mauni ang binisayang podcast nga angay nimo nga sundan. Karon atong hisgutan, paunsa ang pagpili sa sakto o husto nga materyales nga angay sa imong balay. Kaya yun silang, nganong namahal man ni, nganong mas barato man ni. Kung sa'y sakto nga, dapat natong hunahunaon. Mong kauban nato si Engineer Rey Escuadro para maghatag ka nato og mga tips kung unsang angay hunahunaon sa pagpalit og materyales ug pagpili sa husto nga tindahan kung diin kita mo palit. Kani sir, ang question engineer on the right materials nga atong gamiton, unsa may kinahanglan nato masabtan sa pagpili sa sakto nga material para sa atong mga balay. Adto ba ta sa barato o sa mahal? There's an ups and down about materials, no? Barato or mahal, for me, doesn't make any difference. But kung may ka og legit or fake, that matters. Okay? So, of course, material cost, balikan ako itong concept, no? Balikan na itong value chain. Value chain. Concept, design, procure, construct, and maintain. The materials na belong na sa procure. Procurement, kana bang delivery. No? Again, the concept of making a house also, again, na-include naman na unsay mga material specification. That is why natay gitawag og termino na sa balay nga bill of materials. No? So natay bill of materials wherein the bill material is also the so-called listing of materials from the smallest to the biggest. No? Listing na, not just only on the structural, but apil ng architectural, mechanical, electrical, and plumbing. No? Even to the smallest bolt, even to the smallest washer. Again, that's part of the bill of materials. In the bill of materials, na naman po na-specify ang architect. Okay? Mas-specify ko ani, mas-specify ko ana. And normally, na may uban good nga architect mo specify, mahalon. Correct. That is why naay mga clause nga ang owner nga mo ay mo palit, mo ay mo gasto, no, naay clause nga you can find an alternative material nga looks the same sa concept sa architect. No? Tayo mangilana ba? No? One story lang nga. Ako lang ma-share because, again, I also learned this. No? Ako mo yung na-quote in between because the owner hired an architect, a well-known and of course, well-respected architect. Unya, ang owner, nag-hire niya. Ako in between kaya ako may nag-lead sa construction. So ako mo yung coordinate sa architect, niya ako po yung coordinate sa owner. Murag kay project manager, project manager or project implementor. So ako may na-sandwich, ako may in between. No? Karon ang gusto sa architect during that time, and it's really, really true. During the time, ang owner, wala pa yung anak na laki. Pero ang iyang balay, gibuhatan niya, it's a three-story house. Ang iyang balay, ipabuhatan daan niya boys room. Boys room. Okay. Na ay girls room, na ay boys room. During the time, usap pa yung anak, babae. Pero nagpabuhat na daan siya og boys room. Kaya yahamang balay ka, ihang apuyan. Now, it's a crazy thing. Ang gusto sa architect, nga ang ipapintal sa boys room is pink. Pink. Ang tag-iya, ganong pink man bayuto niya akong anak. Kaya na ba? Kung ko ka nang nakut in between ko. Gusto sa architect pink, ang gusto sa owner blue. Kaya na ba? Pero I was amazed when I dig deeper ba. Architect. Mama na iyang version, architect. Ang owner ba, ingon mong nga, kung butangan mo pintal nga pink ang boys room, bayot ko na yung anak.
nana ba? Mm. O ordinary lang ka, moingon din ka nga, musakay din ka ng istorya ha. Pero if you know professionally, when the architect explains to me, kibaw ka, Ray, wala akong explanation. Amo gusto kami as an architect, amo lang i-estudyohan. Ang colors. Everything na ay reason. Muna ako yung ganyan in the first place. Tanang butang of buhaton sa question na ay rason, na ay facts, na ay... Kung mag-istorya kag expert. Kung mag-istorya kag expert, yes. Thank you for that. Kung mag-istorya kag expert, na ay tagaan di kag explanation, ganong na nana, na ay scenario, na ay background, na ay source. Correct. Ingon siya na ako. Kung pink mangguna ang akong ipinta sa home, mas liyo kasi anak. Ang bata, kung nana si anak na laki, anigmata niya, light kayo ang color. Psychologically, dili sa tutun yung anak. Dili abusado yung anak. Naay psychological impact. Kaya kung blue ba, isog kayo, wala yung anak kanang suburbiyo, naay character issue ba? Naay mga inana. Okay. And I was really amazed when I learned that long time ago. Mga ba? Kaya naay issue tarawa ang intaw nga. Makita dito kayo mga pink light pa yung kayo. Kaya ano, namin siguro, kanang dili po dingon nga kuha mong anak. Pero at least, dili siya sa puton, dili siya barumbado, kaya na psychological impact. I'm starting to think ito mga first houses na mo. As far thinking of my kids. About that. But somehow, to make the long story short, after true and true, they meet halfway. Kaya nakasabot ko pa ng owner. They meet halfway. No? Dili lang po kayo pink, dili lang po kayo blue. But again, ang bottom line, na solution as long as we can communicate. Yes. Pero dapat we have to know both reasons. That is why, dapat we know ba? Kung sa dili kayo, kung liman pa, hindi sa kamaminaw, hindi siya conclude. But again, kung professional atong ika-deal, it will be explained. But again, the bottom line is, the owner still the final say. Yes. Siya may mubayad, siya mapuyo-puyo. Diba? As long as kanang agree ka, then wala po mahimong architect. Architect is just make a recommendation, but the approval is the owner, to the one who pays and to the one who really stays and reside sa balay. So for the right material, siguro na nato value for money. Yes? Exactly. And we communicate with the experts. Yes. Because daghan mo kay mga alternative materials karon, at daghan kay mga piki, no? Daghan kay mga tawag term sub-standards. Okay? So, muli daghan kay mga sub-standards na once mo specify ka like this, no? Example, just to give you a concrete example, mo specify ko og angle bars or angle bars. 2 by 2 inches by 2 inches by 1/4, no? The word 1/4 ng measurements connotes na pwede kag 6 mm. Kay 1/4 na magyapon na. Pwede na kag 5 mm, 4.7 mm. They like sizes. Barato ni, kay 1/4 mo na. Pero ang actual din niya is kanang 4 mm, 4.5 mm. So mo nang specify gini mo nga 6 mm. Kaya nga no, in kasog na i-failure, ang gi-design, kuha manig thickness. No? Kaya na bang, and of course, all materials po dapat i-design is also commercially available. And one of my experience before, when I look at the design, angle bar yapon ko engineer ay design man siya kay structural man to engineer ang ato abang angle bar nga kuan nimo ba kanang gi-specify is 7 inches by 7 inches by 3/4 inana ba may tabok na ana siya but it is very expensive kay ngano man dili man siya available commercially. So, imo ka siyang paliton, i-customize. Anything that is customized, that's very expensive. No? Exactly. So, nga, no? Pare, pasensya na. Tawagan ko sa Manila, kasi sa Manila man itong amo ang designer. Tawagan ko sa Manila. Pardon my word, pero this is what he actually said. Sino nag-design ito? Nasa sa kutubangan ba? Pardon my word, summa cum laude pa ng UP, hindi alam ng commercial size ng angle bar. So it pays to have a very experienced person with... Yes. So that is why the standard material, the standard so-called specs must be commercially available and must be so-called available locally or in the market. Because mo specify ka o dili available unya o dili ka experience, mingon ra ka nga sundo lang nato ni kay mo may giingon ni architect, mo may giingon ni engineer.
Sundon na po nato dayon. But ano buhaton and it is very expensive. Muna mula pa sa imong budget. So all the specs on all the material must be first available locally and available in the market based on the standard specs. And at the same time, kana bang tan-awon, kana bang unsay mga alternative nga maka-cheaper ka. Like karon may ka standard for wallings or exterior hollow blocks. Of course, there's so many backyard supplier and manufacturers of hollow blocks now. Because again, it's a promising business because the growing demands, no? Nakaasli kayo ba? But again, if you are a smart buyer or a smart so-called, of course, if you're hiring a professional, no, the professional is really look at the good quality of hollow blocks. Because right now, physically, ang hollow blocks, imo palang gunitan, mabuak na. No? Imo palang, of course, i-deliver from one place to another, mabuak na. Wa pa kaka-install. Before, when I started the hollow block, kana bang massive hollow block na gamito na to for walls, butang na gumi o kanang itawag na to mga 5% breakage. Nga kung yung total 100, nagi mga 5 kabuk ana mabuak na at least di na nimo consider kay deliver pa, of course handling pa, pagtaod pa, no? Pero nanas mga 20 to 25% ang breakage. And very expensive, no? So that is why na mga alternative material like of course na mga daghang klase like mga precast, like mga light blocks, no? Mayon ka, some of that mayon ta expensive pero again ang atong gitanaw sustainability long term ba, no? Una, balikan nato sa istorya na. Kita kag barato pero dali maguba. Kita kag mahal, nadugay maguba. So that's the concept. Again, depends on your appetite on the budget, no? So that is why the quality of material sometimes refers to kung sa imong budget kay kana ra bang maayo nga klase, no? Medyo pricey ba ya? True. Di ba? And then kung naay barato, depende po sa quality on how to install it. Barato siya, pero pwede nimo buhaton nga mo long term siya, pero pwede po na itong buhaton nga kanang dali na po siya maguba. That is why, kung ang termino bitas pinisaya, hindi tawag magtrabaho nga pinadagan. Correct. If you heard that, na yung mga trabaho nga pinadagan. Na yung mga trabaho sa nga pulido yun. That is why, part of selecting the right material, you also to the right, selecting the right people for the right job. No? Of course, for the right price. No? So, mo nang importante, is a collaboration actually. So, the materials nowadays in the market, naalay so-called mga sub-standards. No? Kung may mo specify kag Schedule 40. So, mo na mga technical terms sa mga pipe. No? Schedule 40, yun yan. Kung Schedule 40, or walang kag sa PVC, na gitawag na Series 600, Series 1000. These are the so-called specs manggod sa iyang thickness. So kung ibig kini mga aluminum, may mo specify ka diha og 2 mm. So dapat kung i-specify kag 2 mm, nibayad kag 2 mm, dapat ang install 2 mm pod. Ang sad reality when we have a checking, quality checking, ang 2 mm nga imong gibayaran ang actual gitawad 1.5 mm. And that's what always happening. Pimi naman ang discovery. Kung may kag dili professional mong ang notion or ilang itubag, mamay ipa-deliver sa iya. Mamay ipalit sa iya. No? So we do not do that. Kung may kag, siyempre, mo explain me, mo ni added value nga mong ihatag sa iya. Ang imo harabang gipalit 1.5 mm. Unya ang ato harabang specs 2 mm. Kanang okay ra ka ana, barato siya pero kani siya di mo sustain. So kami, mo pa kami sa iya ana kung nagtipid siya. Sa kana lang di ay kay kanang more budget oh sige ha kana ra ha pero ay may maliki ani ha so ato lang amo na nang i-document no amo nang i-document pabuhatan na mo og some kind of notes nga this item na owner aware nga mo na itong gigamit pero sa notion sa panday or foreman di pa sila mag-document wala pa sila documentation Correct. no and that's the difference that they are using substandard. Yeah, or na ay case. Mali careful kayo sa itong listening public. Kung gisaligan nimo ang foreman to buy materials, kasi garanti yung palito na mga barato, para makaginansya sila.
That is why uban nga mga bayan karon nanay mga smart na gitawag nila OSM unsa man na owner supplied material, meaning ang tag-iya Yan mo mo yung palit Ah. niya ang format o ang panday na mo trabaho Trabaho. Correct. to ensure and assure the quality of material. Kani, kuso ra ba ni? Contractor plus material or contractor or panday tapos ang material sa owner na. Well, this is now the practice, no? Namangud tayo sa ato abang engagement sa contract, whether housing ka or building. Naman tayo gitawagod o so-called lump sum contract or cost plus contract. Unsa man ning lump sum or unsa man ning unahon nato ning cost plus contract. Kanang cost plus is naay cases ana nga kanang dili siya pakyaw, man gitawag na tuog kanang inadlaw, no? So nowadays, murag wala na mo kay nang inadlaw kay mahal kay na, no? Kay kanang adlaw-adlaw nimo ba? So dili ka mo suggest mo patukod og balay inadlaw. Ayaw. Kay Because una-una ang tao isuldoan mo siya og tag 500 ang adlaw, no? 500 ang adlaw, muagi lang barig 200, muagi lang barig 300. Kay naa ka pemi nagsig monitor. Ang stressful lang sa cost plus or inadlaw man gud nakaka-permit niya bumarog. yes, Para para ang mo tao trabaho. O daghan na bitang nag-viral na, di ba? Na si sir, trabaho ta. Huwag gani. Dili sa mo trabaho, magsigig lingkod. So, meaning, ikaw rin gibantayan. And this is very stressful. May kanara mong gitrabaho, may ikaw iya, kanara mong giasikaso, nabi kay laing butang nga tuon. Di ba? So, most likely, I really suggest na dapat, this time, ato na yung nagpakyawon. Per milestone. Per milestone, per scope. Kay, siyempre, obligasyon naman na sa nagdaas trabaho, na kung maglingkod-lingkod ka diha, maglangay-langay ka diha, dili na balik ang cost ngadto sa tag-iya. Kay kung pakyaw mo na, pakyawon ko niya na, dili ko mo bayad nimo, o dili nimo humaning mo tanga. So, whether maglingay-langay ka diha, dili na maglabad ako. Kaya nga naman, ato namang gidefine unsay dapat atong i-deliver. Okay na ba? So with regards sa lump sum contract sa timong question, naay option ang tag-iya para mas maka-save siya unya kana bang gawas ka maka-save unya maka-assure siya nga maayo ang quality of materials nga iyang mapalit. Mo tong giingon nga naay mga item nga OSM siya mo'y mapalit sa Materyales, pero ang labor o ang equipment, pagtaod ana nga Materyales, shouldered by the contractor. Shouldered by the bang naghimo, no? So, naay manginana nga arrangement. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ni ining atong episode karon. Aron inyong epektibo nga magamit kini para sa inyong kinabuhi, among gina-suggest nga buhaton ninyo kining mga mosunod nga tips. Number 1, you need to download your Build Your House the Proper Way guide nga available sa caption ni ining video. Ikaduha, connect sa atong mga expert resource speakers. Daghang kitang resource speakers kay gina-invite. Ang ilang information atong ginabutang ubos ani nga video. So connect with them, ask them questions. Ikatulo, follow sa atong mga official social media accounts. Natay Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, ug uban pa nga diin atong gina-share sa mga atong mga content sa Bahay Plus. Ug ikaupat, join sa atong Facebook group. Ang link naapod sa caption. Busa ginaaghat na mo kamo nga i-check ang caption below. Og lastly, kung napa mo ubang mga pangutana sa pagpatukod, pag-renovate ug repair sa inyong balay, nga wala pa nato na tubag, ayaw pagpanagana og pangutana kanato by emailing us sa ask@bahayplus.com o i-message me sa bahayplus.com. Posible nga kini ang sunod nato nga himuong topic sa sunod natong episode. Busa mga boss, kini si Boss Ruben Licera nga nanamilit ug naghandom kanimo sa padayong paglambo.